Dito kong sugog sunrok sa'yo, wa pa man ka balik. Sus, to araon, kiay-kiay pa. Hoy, pagdali ba? Ay, sige ma. Kaya pa rin mo sugoon, ay, kabala magtiwas, taglaba. Tangan malay ko kumplitan ay. Ito oh. Ano mo? Layo. Ay, asa man kambyuan eh? Nadiri ma, ako ni ma. Ako, ambil na! Naang nadalang mo na si Pamuan ng Sinsilyo. Wala yun na, mama. Ay, bro. Tagapalit na lang, may sukli mabalik. Alayo, kung mama ay dalo mo kayo si Silyo Organi. May pag na klase kay na baon. Ayap na nang wate kwartay. Ay, tama. Antay lang ka ma. Oh shit, not good. Gaya po na pang buhay. Asa naman to? Huh? Sige, may matunyasin mo na. Ani, suara siya dito? Ito, tira. Uy, turang do. Alipag dali mo. Masa dia problema ni Mesin? Tabangi ko ninyo baby kay kurta-kurta man eh. Sige ka na, tama-tama. Lamay ka internet ba? Sama na. Sus, mga naong kay kurta oh. Ikarang ginagawa na. Sige na, yun sa di na di ay. Inanda tumbuaton. Utay no, kidnapon ko ninyo. Inya, nagpalukat ko sa mama. Natin sa may kidnapper. Kita galing yung buha. Mabuhag yung murit oy. Minaw lagi dot. Palukat ka sa mama ni Mesin. Nada na yung kwarta yung mama. Naa kay bago mo to narisan sa paluwagan. Akan na, tiba-tiba di tanah dia. Tiba-tiba mo lang. Sige, inanda ko pala. Itu ka sa likod. Dito ka. Dito. Grabe adlo ka. Aling gibuhat na to sinay. Sus, ay ka, doktora, ay putante ba? Kakurta ta. Nakorte bitaw. Buhat na yung bataan eh. Gyunera yung mama. Langan, ulit kayo, pasi Cecilio, di ko tagaan. Ang liso na meron, kung manawag to mama, maklaro ta kay mga bata man ta. Ay, tama no. Mailan niya, bata ang tingog. Mga gani na, wala na napilis ng plano ba? Ay, na si Papa Joe! Papa Joe, alay sagod! Grabe, kita nga pong bubay. Unsa man? Sana po na trip niya dali. May problema si Yasin ba? Tabangin nila eh. Ha? Aron sen, nado kay problema. Unsa yung problema no sen? Kuan mo papajiba ka na. Nagpakidnap ko yung epok na magpalukat ka sa mama. Anak ka, ipangortahan mo mama. Guguyan ang bataan yun. Ano na, gugsaba papaji. Ay, kabala ka kay bahinan ka na mo. Mandamay yun. Pero sige, kay kwarta man. Be, unsa may buhaton ako? Dali ra Papa Joe, igo ra ka matubag sa tawag. Ah, sige. Igor mo ko matubag sa tawag. Guguyan yung mga bataan eh. Namandam na dar Papa Joe, kay matawag na tumama ni Yasin ka ron. Okay na, nasidulot ito. Amo na kipalihok. Okay. Ah, sige, kay magulat rapog ko. Ayo! Ayo! Muka, uy, kinsa man mo? Ulat! Muka, uy, sanay na! Sanay ato! Wala yung mga anak natin, no? Bigla, naglaag siguro to. Ano man? Wala, no? Kidnap man na mo. Isa? Kidnap. Kidnapper na ka. Napar na kita, sir. Sir, promise pa. Pagtarong ba? Kadakan pa ba akong trabahoon? Agito, tagatagag number sa kong kauban. Tawag ito. Sa muka, gini mga bataan eh. Uy, pitagay kong number ni. Ano yun? 0912. Ay, nakalimot. Nang kote. Ano na number tabi? Ay, naunsa man nga kidnapper, uy. O, dala akong number, oh. Sige, te. Salamat, anim. Tawag, rame. Sa bataan. Tabot tinuod, uy. Patakwarta yun ni Ron. Tapuara siguro to. Nya, Dot. Kumusta man, Dot? Okay naman. Dili, medyo mo to yung mama na nagkikidnap to yung anak. Alam man, di mo ka matuuhan nga kidnapper. Wala oh, butan kag na oh. But anog na ang lagay, pero sipat, kina. Nya, Dot. Gatag na mo ang akong number. Wala, nakalimot mo sa mong number. Ha? Na, usao man na karon. Usao pagtawag ato. Pero nagatag siya number. Ay, Magaling kang hatag kupal number, ka. dalawa. Sus, gani, napakay-utok ka may dot. Kapit, daran sa ikong Papa Joe. Tawag niya na. Para na, wapit
Asa may password na ni? Ara. 09192349 daw. Imsaba. Imsaba. Sali. Wala, tawag na. Hello? Hello? Mama naniniyasin? Oh, mama na niniyasin. Ang kidnapper na ne? Oo, ang kidnapper na ni. O gusto pa nimo makita imong anak. Buhata among gusto. Ha? Masa ba gusto ninyo? Anong ako pa man yung anak ang inyong gikidnap? Gusto may kwarta. Na, warta pa jud. Bila man pod. Di lang kayo dako. 1 million lang. Na, 1 million? Na, ayaw na lang ginayuli akong anak. Total, dili man na masugod diri sa balay. Ug sugod po nimo perti. Ginayag lihok. Na, ang samang tao ni eh. Paminawa ang istorya sa imong mama oh. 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 Sin. Oh. Kaaron ka mo na lang problema. Na, murang nasiruhan itani ba? Katra na ko anang asta katipulan nga anak. Lain nanay, kape-kape ang gawantos ng balay. Ala na, di mo ko love ni mama, bay. Nasin. Sumisyon. Lumam, sure na gid ma'am, di na gini lukaton. Ay, dili jud kasabot oh. Dili na lagay inyo na na. Kita eh. Mama! Mama!